Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Go on. Without you, there's no. Heroes rise, heroes Hey, Samantha. Mihila ka? Naon sama ka? Nganong mihila ka, Samantha? Nganong imo man kong giingon, Nene? Ngano man? Samantha, wata ka unsa. Samantha, gusto lang kong magpasalamat nimo. Pasalamat? Mao na pasalamat nimo? Gusto lang kong nga mag-enjoy ka din eh. Kung gusto kang ma-enjoy ko, mangunta na kaunta-un sa makapa-enjoy na ako. Hindi ko ganahan og surprise sa surgery ko. Hindi ko ganahan nga laing tao ang magplano para malipay ko. Unya, nasakitan ka gyud ining akong gibuhat niyo. Gusto lang ko nga way mahibaw nga ako kang gipakaon ining kananan. Wa ko malipay na imo gibuhat. Gibutang ko nimo sa apikin. Samantha, Usaw naman ang kung mahibaw sa Miss Chloe nga dili tinuod nga may kamiting ka. Nga ako lang ang kauban nimo dinhi. Ha? dili siya mahibaw kung di ka musulti niya. Private meeting ang nahibawan sa akong sekretary nga akong adtuan karon. Gawas lang kung doon na kay laing gisultian nga nagkuyog ta. Usawa naman lang ko doon ay nagkakita na ako nga misakay ko sa imong auto. Sultihan ni mo nga ako na'y manubag, ana. Naibaw ka ba? Nga ang bakak ng tabunan ni mong laibakak, mahimong tagubot. Naibaw yung ka, nga madudahon na kaayo si Miss Chloe karon. Gusto lang lagi ko magpasalamat ni mo. Wa ko magkinahanglan sa imong pagpasalamat! Oh, Samantha! Balik diri! Samantha! Save the day, save the love, come what may. Love is worth everything we pay. Pagkakusog ba sa uwan? Og dili paghapon ako makontak si Jericho. Chloe na unsang taon ka. Wasay pagpatog ka na lang. Aron inigbata ni mo, hapit ng gabi mupauli na sila. Gusto kong mahibaw kung naunsa na sila sa bukid. Chloe, ikaw rin naghimo kadaos imong lawas na imong gibuhat. Di lagi mawas akong hunahon na ang meeting ni Jericho sa bukid, Mami. Katog na lagi na. Di lagi ko makatog! Magsigig balik-balik sa kong hunahon na nga to sa bukid si Jericho. Gusto kong mahibaw kung kinsa iyan ka-meeting dito. Naunsa naman ka? Di ka man ka makasabot. Tungod kay wala sab ko magkasabot sa kong utok, Mami. Wala ko magkasabot kung unsaon ako sa pagpakabuhi nga normal. Chloe. Ano ba ng taxi ni Napita? Lison man yung tultulon ni Napita. Salbahis ka, Jericho. Anong di mo kong giingon, Nene? Kinaalam makakita ko kasagyang taxi. Ano gusto magyang kong dawaan ni Jericho? Baliwalag yun niya nga akong bation. Nagantos na gani ko sa pag-atiman sa iyang pag-asawalon. Iyang pagyang kong duwaan. Samantha! Samantha! Sakay na diri! Palayo na ako! Mag-taxi ko pa ulit! Dili ka mahimo mag-taxi! Basta na kay ikaw! Bahala na kung unsaon ako sa pagpauli! Palayo na ako! Palayo!
Sakay na kini kung di ka gusto masuko ko nimo. Bahala kang masuko ka na ako! Samantha, nasuko na ko ha? Bahala ka niya! Akong gabi na ka masuko! Samantha! Samantha! Hey! Samantha! Ngano man ka magamping siyang pagdagan? Dali, dali! Dali! Ikaw ka pa! Oh, Bawa! Bawa ba? Basagdi ko! Hindi ko mabali mo pa uli. dili ta ka mahimong pasagdan din nga mauwanan og mayo. Ayaw lagi ko kilapit dire! Samantha! Mubra ka na! Unsay pagtuon ni mo na ako? Buang ko nga dili magkasabot sa imong tungong. Libaw ko! Gusto lang ko ni mo duhaan. Gusto ko ni mo buhangon. Libogon! Gusto na! Nagdugo ng tuhod mo, oh. Masakdi lagi ko! Masakdi ko! Hindi ko mo ba ni magpauli. Pauli dito kay mo. Okay, sige. Ganahan man ka kang magpauwan diri. Ah, sige. Ganahan ka, ha? Kitang duha magpauwan. Usa? Samantawa mo ko'y gibuhat nga daotan niyo. Noon sa ka? Sa imong huna-huna, wa! Oh, Pero ako, naipit na kong maayo ninyong duha ni Miss Chloe. Kung unsay gusto ni Miss Chloe, imong supakon. O nag-ihimo ko ni mong bakakon. Hindi ko gustong mamakak, Sir Jericho. Hawa ko padaka sa akong inahan nga bakakon. Pero ikaw ang nanghibo na akong bakakon. okay, sige. Sige pa. Balik ka sa ako. Tagbawang imong kasuko. Kasabi ko. Sige na. Kasabi ko mayo. Sobra ka na! Sobra na! Gusto ko ni mong imuong puppet. Gusto ka nga magkabuang ko pagatarungan ni Miss Chloe sa mga kabuang nga akong makita ni mo. Way nagsugo nimo nga mamakak ka, Samantha. Sa ako nag-iingon nimo, libre kang musulti kang Chloe sa bisan unsa nga gusto mong maitabo. Huwag di na ta maglalis, okay? Sige na, dali na. Mamauli na ta kay basa na kay ta. Hindi lagi ko mapauli ka kauban ka. Mawa niya! Di sad lagi may mong biyaan ta ka din, eh. Nakasabot ka? Ha? Dili! Dili! Buhi ko! Dili! Buhi lagi ko! Dili lagi! Ay pagluglot ha. Nalimot ka sa tong gikasabutan nga mo trabaho ka ug musunod ka sa tanan akong sugo. Bursa kung muyon ko mo paulit ha. Mamaulit ha. Ha? O kung muyon ko nga musakay ka sa auto, musakay ka, ha? Dali, dire. Si Rudy kining nanawagan. Hello? Rudy? Hello, Chloe. Narawag po si Samantha din sa bahay ninyo. Ha? Nga nang nangutana ka? Hindi mo na ko siya magkontak. Kuan. Busy tingali. Tuon sa no. Narawag sa ko ni Jericho. Pero di man sa ko magkontak yung phone. O nga nang nanawag ka ni Jericho? Malahin nung takundaan niya na imbitahon ako pa niyo si Samantha Ugman. Mao ba? Wow, manggol may manayon si Samantha karon kay idama siya ni Jericho sa meeting. Ha?
Gida ni Jericho si Samantha sa iyang meeting? Mara ang gisulti ni Samantha na ko. Sigurado ka nga misulti si Samantha ni mo, anak? Nga gipauban siya meeting ni Jericho? Oh, mara ang gisulti ni Samantha na ko. Okay. Wa siya musulti na ko, anak nga. Uban siya sa meeting ni Jericho. Sige, Chloe. Umang ka magkontak si Jericho o si Samantha ni mo. Masuwela ko para magbalik niya. Bye. Bye. Nga nuwa pa nusulti si Samantha na ko? Nga nagkuyog sila si Jericho? Nganong ni ako ni mo dada din sa motel. Ayaw ho gawang yung mga nauna. Di ta ka madaog open nga hotel kay doon niya makakita na to. Anita din mo pa uga. No, dili ko. Oh, Samantha, Sabahis ka? Doon ka daw ang plano na ko, Sir Jericho, unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni OG Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. back to me, but till it doesn't happen.